Mubalor kapinsa sa kamilyon ang gituhuang Cebu ang nasakmit sa joint bypass operation sa MDO Consolacion Municipal Police Station ug PDEA 7 alas 8 sa gabi Marso 3, 2025 nga gipaygayon sa Sitio Lumbang, Barangay Pulpugan, Consolacion, Cebu. Napusasan sa mga otoridad sila si Mariandas Marikit Mag-aso, 25 anyos ulitao, nagpuyo sa Sitio Lumbang, Barangay Pulpugan sa nahiskutang lungsod. Kinsa mao'y subject sa bypass samtang nasikop sab ang kauban nini nga si Lee Humawas, 22 anyos, ulitaw residente sa Sitio District 5, Barangay Pulpugan sa nahiskutang lungsod. Nakuha sa mga otoridad gikan sa mga dinakpan mao ang 150 gramos nga gidudahang shabu nga gimadabana nga 1 milyon og 20,000 pesos, 1,000 nga bypass money, 1,000 pesos nga tag 100 piso bill nga gituho ang halin usa ka buok nga itom nga co-enforce. Giandam na sa kapulisan ang kasong paghupot og pagpayuhot batok sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.